Maayong gabi, maayong buntag, maayong kadlawon sa uban diha. Nining kagabi o makapaglaom ato iskutan na lain nga mga ang-ang sa atong pagpakigkuyog ngadto sa Dios. Apan sa di pa nato sugdan, mag-ampo ta akong gihangyo tanan sa pagduko sa mga ulo. Dios sa gamhanan takna sa gabion dako mong kalipay. Ikaw na usab naghatag kanamo nining kigayunan nga makahimo kami sa pagtuon, pagbalik, pagpadayon nining among series Closer Walk with God. Ako nagampo, O Diyos, nga ang tanan nga naakaroon silang pulianan nagapaminaw, ang uban karon nanihapon, ang uban na nanakauban silang pulianan o pamilya, ikaw magapanalangin kanilang tanan, ihatag kanila, O Diyos, ang maayong panglawas, labi na gyud ang panginahanglan sa tanang panahon, nga sila magmalipayon, samtang magapabot sa pagbalik, ug labaw sa tanan, ang kinabuhi, mahimong labing suod, duol nga na kanimo, samtang kami nagapanaw ninyo taa, padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat o Diyos, ikaw makiguban ka namo ni kagabion sa among pagtuon, among kinigitugyan sa ngalan ni Ginisos. Amen. So nini kagabion makapaglawom sa kunong isgutan, ikatulo kini nga series sa atong gipigayon nga A Closer Walk with God. Follow me. Mura na yung diha na kasuliyo sunod nako. Now, sa kasanatian nato, maay nang magsunod ka kaysa maguna. Para sa kuha, mas hayahay ning magsunod kay ang magsunod ka, pwede ka kahimo sa imong action sa luyo, di ka makitaan. Gawas kung muli nga imong gisunod. Kung magsunod ka, bisa kung sa imong himuon, dili ka makita. Pero lahi ang gisulti sa Diyos, follow me, lahi na siya nga, sunda ko, pero sundan nimo ang tanan ko mga isulti kanimo. Muna, kung imong tanahon, ang Matthew, Kapitulo 16, versikulo 24. Nagingon din makapaglaw unang teksto kini nga atong isgutan diha sa Matthew Kapitulo 16, 24. Nindot ang gisulti dinhi, tingon dinhi. Ugo niya si Jesus miingon ngadto siyang madisipulo. So sa may gisulti ni Kristo ngadto siyang madisipulo, isa bisan kinsa kaninyo nga gustong mahimong akong sumusunod, akong followers, oh? Sa ito pa, ang mga sumusunod ni Kristo, of course, musunod yun na siya. Okay? Kinsa kaninyo ang gusto nga mahimong akong sumusunod? Kinahanglan ka sa iyang kalimtan ang iyang kaugalingon, alidan iyang kaugalingon. Dili po ni sabton nga, kung musunod ka sa Ginoo, malimot ka kagkaon, malimot ka sa iyong pamilya, malimot ka sa iyong asawa, dili nabot ipasabot. Ay pasabot makapaglaom, kung ikaw musunod sa Ginoo, kalimtan nimo ang mga butang nga makababag sa imong pagsunod ngadto kaniya. Okay? So, kalimtan nimo imong kaugalingon. O sa gisulti, padayon na ito makapaglaom, ingon dinhi, og kinahanglan iyang pas-anon iyang cross, og musunod kanako. Lahi po no, kung musunod ka kang Kristo, kalimtan imong kaugalingon, og unya, musunod ka kanako. Follow me. Muna atong hatagag pagtagad karon. Makapaglaon suman kami nung danon, ang pagkalimot sa tong kaugalingon. O sa imanggod, dili ta ka tigayon og sunod sa kang Kristo kon magsitag unaw na sa tong kaugalingon, ay akong pamilya, ay akong anak, ay akong mga butang, ay akong mga hayop. Munang lisod kayo. Mahimong babag makapaglaom, munang nagbasa ko sa kabasahon, unsa man kunoy mga hinungdan ngano nga dili mulampos ang buhat sa Ginoo. Unsa may hinungdan ngano nga dili magbumungahon ang atong pagbuhat sa Dios. Usahay magunay daghang babag, daghang mga apan. Muna nga kun atong mahinunuman ang gisulti ni Kristo iyang sumbingay, iyang giagda ang tawo mosunod kani sa ay di sa kumusunod kay maadto uli sa ko kay kining bag-o ra kong minyo. Ako sa ino na ko asawa, ay di sa kumukuyog nimo kay namatay ra bag ako ang gidikanan ako sa itong ilubong. Daghang mga rason. Ang saingon si Kristo din kung bisan kinsa kaninyo gustong musunod kanako, kalimtan inyong kaugalingon. O gunya, pas-ano ng cross, o sumunod kamo kanako. Makapaglaom, kung imong tanawon, ang cross o ang yugo, lahi-lahi na. Ha? Ang yugo, responsibilidad. Ang cross, lulan. Nausa may kalainan makapaglaom. Pasaan na imong cross. Nagunaw na ako maghimog acronym sa cross. Of course, ang C din ha, ako ang mga crisis. So,
Ang una gyud sa cross kana mga krisis nato, krisis sa bulsa, paninapi, watay kwarta, lisod kaayo sunod sa Ginoo kwarta. Usay makapaglaom ingon ta kung sunod ko nimo, pila man puy ako madawat. Kanino mo sa Matthew 14, nakita niya ang mga tinunan, sugod siya kuha sa mga tinunan, pagkakita niya sunod, kamo kadako mga ngisda. Sunod mo nako, kahimuon ta mo mangisda sa mga katawan. Gibiyaan nila ilang sakayan, gibiyaan nila ilang panagat, wag isingon niya, pila may makuha na mo kung musunod nimo. Pila may among sweldo. Wala na. Ang sumakapaglaom, kalimtan nato ang tanan nga makababag sa atong pagsunod kang Kristo. That is why follow me. Take up your cross and follow me. Makapaglaom, kini nga mga punto, murabag lulan alang ka nato o bugat, murag lisod gano to himuon. Kalimtan ang tanan gani kun imong tanawon pagbasa padayon ni nagbasa, kalimtan pa bisan imong pamilya. Dili kalimtan. Apan ilabaw nimo ang imong paghigugma sa Ginoo, labaw ka sa imong pamilya, labaw ka sa mga butang nga naa kanimo, labaw sa imong anak. So, labaw ang imong pagtagad sa pagsunod kang Kristo. Apan kita makapaglaom, mahimong babag usahay ang mga butang sa tuwang kaugalingon. Muna nga, si Haring David, siya nagasulti makapaglaom siya nga gusto na kumusunod gyud sa Ginoo. Wala gyud sa iyang hunahuna makapaglaom. Of course, wala gyud sa iyang agenda nga adunay mga adlaw nga nagplano siya nga di sa musunod sa Dios. Gani iyang gihatag pagtagad ang pulong sa Ginoo. Kung imo tanaw ng Salmo 119:101, ingon din ha, ako nagatipig, ako nagaamping sa akong mga tiil, nga dili ako makahimog dautan, ni magasubay sa dautan nga dalan. Nagaamping. So si Hari David makapaglaom, nagaamping siya, nga dili siya makasubay sa dautan nga dalan. Aron siya makasunod sa pulong sa Dios. Nindot no? Ampingan ako akong kagalingon, nga akong subayon nga dalan, kanang mga maayo ra nga dalan, kanang mga bulhaton nga makapahimuot sa mga tubangan. Aron ingon siya, aron ako makasunod sa imong pulong. You see? So, kung ikaw musunod sa pulong sa Diyos, imong alidan, imong dubilian ang mga butang nga sukwahi sa gipamulong sa Diyos, pinagi siyang pulong nga atong babasa. Sukwahi nga kinabuhi. Uyon sa imong pulong, magkinabuhi ko nga imong kahimutan. Nagpadayon makapaglaom. Dinhi sa New Living Translation yung dinhi, I have refused to walk on the evil path. Kaniha sa lahi nga version makapaglaom, ingon siya dinhi sa Today's Living Version, ingon siya, I keep my feet from every evil. Gikan sa tanang dagta sa pagkadautan. Pero dinhi sa New Living Translation, ingon siya dinhi, akong gidumilian nagpaglakaw. Diha, sa bisan unsa nga dalan, nga dili mayo. Aron ako magapabilin nga masinugtanon sa imong pulong. Aron ako magapabilin masinugtanon. Sa ato pa magapaglaom, naa sa ato ang pagpili. Mahimong piliun nimo magsubay sa dalan nga makalipay kanimo apan makapasubo sa Dios. Mahimong subayon itong dalan nga diin sukwahi sa kalagdaan nga iya sa Dios, kabubuton si Ginoo. Apan piliun nato, ingon din sa David, apan akong ipabilin, nga ako magpabilin, nga matinudanon diha sa imong pulong. Ako masinugtanon diha sa imong pulong mo nang di gyud ko, nagdumili gyud ko, paglakaw sa bisan unsa nga dalan, nga kasupak sa imong kabubuton. Naon sa mga dalan atong subayon? Kung ikaw maglakaw makapaglaom, musunod ka kang Kristo, walay lain nga dalan imong subayon, kanang dalan nga maghatod ka nato ngadto sa kaluwasan. Simple kayo. Kung gusto ka nga musunod kang Kristo, subayon mo ang dalan nga maghatod kanimo ngadtos kadaugan, ngadtos kinabuhi nga walay katapusan. Muna ingon siya, si Haring David, insa nga ang imong pulong mao ni ang lamparahan sa akong mga tiil. Ingon siya sa Salmos 119 versikulo 105. Salmos 119 versikulo 105, 105. Kaya yung nabalang kasulatan, your word is what? Is a lamp that gives light wherever I walk. Ang imong pulong mao kini ang lamparahan, nagahatag kahayag
bisan asa kumuadto. Mo'y hinungdan nga doon mga tao makapaglaom nga wala gi panahon sa balang kasulatan mo nang daghang kaywian sa kinabuhi ang himuon. Apag kung ikaw nagasubay sa pulong sa Dios, nagahatag pagtagad sa pulong niya, ikaw magasubay sa tulid nga dalan. Ang buti pasabot anang follow me. Sunod nako. Maglakaw kita nga masinugtanon diha sa Dios sa tanang panahon. Walking in obedience to God. Follow me. Dili walk before me. Dili pod walk with me or walk beside me. Now, sunod ka na ko. Sunda ang akong mga pulong, sunda akong mga kalaglaan, sunda ang akong mga regulasyon. Now, kung hinunuman niyo ang atong unang pagtuon sa milabay nga Domingo sa gabi, katong backward walk, ang teksto nga gipadako nato dito, katong Jeremias 7:23-24. Dagingon din ha magod, nga kini mo ako isulti kaninyo, mo ni isugo nako ninyo. Tumahan na lang akong tingog. At basaho din ha, Jeremias 7:23, sayo din ha, obey my voice, and I will be your God. So, mahimong ako inyong Diyos, pero tumanon nimo ko. Og mahimo kamong akong katawhan. Okay? Og maglakaw kamo, and walk ye. In all the ways that I have commanded you. Tanan yung gisugo nimo, diha ka mulakaw, mo na yung buhata, mo na yung subaya. Og tanawa, ingon sa din maayo ni alang kanimo. Maayo ni. Pero kung imong tanawon ang versikulo 24, nagiskot po diha makapaglaom nga, apan sila nagdumili sa pagtuman sa akong gisulti. Apan sila nagpadayon, pagsunod sa dikta sa sagot-suton, dautan nga kasing-kasing. Muna makaingon ko, kung ikaw musunod sa gisulti sa Diyos, kung ikaw magalakaw, subay siyang dalan, ikaw magatuman siyang kalagdaan. Apan sa kalibutan nga itong gipuyan karon pagkadaghan sa mga butang nga makapauknol, nga makababag sa itong pagsunod sa Diyos. Makababag sa pagsunod sa iyang mga kalagdaan. Apan naman kapaglaom sultihan ta mo, nga karon tingali malipayon ka nga nagasupak sa pulong sa Diyos. Nagasupak sa kalagdaan sa Diyos. Apan ug damlag. Karon gitagaan pa tag higayon. Pwede pa ta makapaglaom makahimo bisan unsa. Apan mabutang panahon og takna nga ang Dios mosilot sa tanan nga badautan ato nang gisgutan sa milabay nga natong pagtuo nga dili ta kay makapatuyog sa kaugalingon. Apan atong himuon nga samtang may panahon pa, samtang kita maipaglawas, atong himuon ang paglakaw kauban sa Dios. Nanon ko sa diha nga si Haring David tigulang na. Of course, bisa sa David dinihog sa Ginoo, pinili sa Ginoo, pero gimati niya nga kining yutaa, kining kinabuhi di gyud ni mo lungtad nining yutaa. Muna samtang siya gibati niya maragluyan na gyud, iya gitawag ang iyang anak si King Solomon. Si Solomon nga nahimong hari human kan David. Pagtawag niya siya gibilin siyang anak. Mo bitaw niya usab akong nauna ba nga kitang ginikanan unsa may ibili nato sa mga anak kung ugaling mawala nato sa kalibutan. Now niya ang gisulti ni Haring David. Wala lang gibilin si David ngadto kang Solomon. Ingon siya sa unang hari kapitulo 2, 3 ug 4. Okay? Unang hari, kapitulo 2. Ingon dinhi, anak ko, ako sa dili madugay, mamatay na. So, kaning bilin-bilin bitaw may maning mamatay nga, dunay bilin-bilin kay naabay handumon ang imong mga anak sa imuha. Pero dunay usa ka mahan nga akong nagibalag, akong na hinabi, ingko, kumusta man? Sa pastor, akong ibaligyan ni akong mga yuta tanan. Ingko, ngano ibaligyan man mo tanan? Nga naman kay mga anak. Adi na ako, binlan akong mga anak og yuta kay mag-away rana. Ang ibilin ako sila ibilin ako sila kining kinaadman. Muna pieskwelahan ako sila, kung doon na sila kurso, muna ibilin ako sa mga anak, kay di yun na maawayan. Insakt, mayo po ang iyang plano. Kay doon na yung mga magsuon, mag-away lang sa kabilin. No? Murag, mawala ba ilang pagkamanagsuon na ay usa ka kining babae. Bata pa to sa dito ko sa mua. Apa sa diya makapaglaom nga, wali ko sa kasabado, nagtanaw ko sa mga ko nga, sige magpahiyom sa ko, kailan yung ko ni bayhana.
Sa sige na kung tanaw siya, na-analyze ako, gamay pa man kay ito, nagkaroon ako naman kay bayana. Sa diyan human ang wali, nindol ko siya, ko nga, I think I know you. Isa, pastor, hindumikin sa Makobe. So, akong gimension niya ngalan, isa, nakatimaan pa kinakanan ko, pastor. Kumusta mo imong mama, imong papa? Sulti din siya, abin pastor, wa may maing buot sa mong magsuon karon. Ganuman, kay naglalis mi, nagkaguwot mi sa kabili nilang papagmama nga yuta, ako mas yuta god. So, isa karon ako mo administrador sa yuta nga kabilin sa mama. Pero ako magulang, gusto po niyang ilugon, gusto niyang kuhaon ng tanan. Nga unta, ayahay naman sa pastor. Nga nasid ako, kayong negosyo. Of course, ang ihang banaw sab, adunay trabaho nga, dako-dako po nag-income. Pero nga nung interesado siyang mukuha sa yuta, ikaw ay sabutan ninyo na, mga magsuon naman mo. So makapaglawang kabilin sa kinikanan, na himong gikagubtan sa mga anak na habilin. Naon sa manang hitabua, Sabado to, pagka Miyerkules, naibawaan ako, gipatay naman. Ikoy, naon sa mga isa ni, naog siya sa iyang service, kay musimbaan ng Miyerkules sa gabi Pagka naog niya, gipusil siya. Ang gituhuan makapaglaom, ang nagpapusil, igsuon rapod, nga naman tungod sa bangi sa yuta. Iko pastilan pagkaluoy. Hinungdan nagkagubot ang puluyanan ang mga magsuon tungod sa yuta nga kabilin. So say kaning kabilin usahay, makagubot, insakto akong amigo, insa nga, din ako binlag yuta ang akong mga anak, kay magkagubot na akong ibilin nila kanang edukasyon. Ang ibilin ako nila kanang ilang kurso, nga sila bisag asa, di gina makuha gikan sila. But here comes David. Sa diya nga si David makapaglaom, na feel niya nga murag mamatay na gid siya, sanak, mamatay naman ko, mato pa sa unang hari kapitulo 2, kining nako isulti nimo. Gusto nako nga ikaw magbaligon, I want you to be strong and brave. Pastila, no? Gusto nako nga magligon ka, unya isog. Magkapaglaom, nindot nga kabilin. Kaya di isa magbilin og yuta, di isa magbilin og kabtangan. Apa isa nga, gusto nako sa di ko mamatay. Kung mamatay man galing ko, gusto nako ikaw magligon ka. Magmatinud-anon ka. Versikulo 3, tarawa magkapaglaom. Masa ingon sa amahan. 3, ingon sa dinhi. Bantayi pag-ayo, obserbahi pag-ayo, ang tanan nga mga requirements nga gihatag sa Ginoo nimo. Sunda kini ang tanan niya mga dalan. Follow all His ways. Muna gibilin sa amahan nga to sa anak. Magmatinud-anon ka, ayag biyayang pagsimba, alagara Ginoo, sunda ang tanang kalagdaan, nga iyang gihatag kanimo. O niya din keep it of the laws. Bantayi ang tanan niyang mga kasuguan, ang mga kalagdaan, mga regulasyon, ingon sa dinhi. O niya, kini gikatakda nga nasulat, bantayi, basaha, o niya, tamdi. Nga naman, ingon na balang kasulatan magpaglaom, imong padayon og basa, ingon sa dinhi, aron nga ikaw, mahimong malampuson. Pasila, no? Ang gusto samahan nga yung anak, mahimong malampuson. Malampuson kang hari, musunod ako. Kung ako nahimo mang malampuson sa paghari, isa ikaw, bantay lang tanan. Ang gisulti sa Dios gani kanako, isa nga ko ng akong kaliwatan, magtamod kanunay sa kalagdaan, siya sa magmalampuson. So that you'll be successful in all you do. Sa tanan nimong himuon, magmalampuson ka. O bisan nasa ka madto, magmalampuson ka. Pagkanindot kayo nga tugon samahan. Aban mga kapaglaom, ang tugon yung samahan ni David nga itong Solomon, lakaw, uban sa Diyos, you follow Him. Si Solomon, makapaglaom, wala siya nasulti sa amahan, pa, wala yung kalaing katugon ako. Ingon ng amahan, muna ako itugon ni mo, sa di pa ko mamatay. Sa 4, ingon din kay kung imo ng himoon, dito to, kay kung imo ng himoon, o niya ang Ginoo maga-amping, magasaad, magahatag kanimo sa imong gikinahanglan. Ang Dios nagasaad, iyang gihatag kanako ang saad nga iyang himuon nga kanimo. Nagsulti sa nako, ingon ni David nga to sing anak, nagsulti sa nako nga kung ang imong magkaliwatan magakinabuhi o unya sila kinahanglan magasunod kanako. Magakinabuhi o magasunod kanako. Magmatinud-anon. Diha silang kasing-kasing
Ingon na balang kasulatan, og sa ilang kalag. Nanon si may tabo, ingon din nan, usa ka nila, usa ka nila sa imong magkaliwatan, mahimong magalingkod kanunay sa trono sa gingharian sa Israel. Mga kapaglaom, kung magmatinud-anon lang, ingon ang Dios kato kang David, ingon siya, usa sa imong mga kaliwatan, magapabilin nga magalingkod diha sa trono sa gingharian diha sa Jerusalem. Magkapaglaom kay mong tanahon, dunay 5 ka mga punto nga gisgutan din ni David ngadto kang Solomon. Mao ni mga instructions nga gihatag ni David gikan po sa Ginoo aron iyang ipahat ngadto siyang anak nga mosunod kaniya ingon nga hari. Niya ang 5. Ingon siya, gusto nako nga magmalig-on ka og magmaisugon. Magkapaglaom, mahimo kang malig-on o maisugon kung ikaw magsunod kanunay, kung ikaw mosunod sa kalagdaan o mga tambag nga gikan sa Dios. Lig-on ka. Kung daghang pagsulay, ayaw kabalaka, ang Dios mutabang ka nato. Muna ingon siya sa 1:14, let not your heart be troubled. Tuo lang ka sa amahan, tuo lang ka sa Dios, tuo sa kanako. Ayaw kabalaka, magbalig-on ka. Unya unsay kaduha katambag ni David ngadto siyang anak, siya nga himua lang kung unsa ang tanang gisugo sa Dios kanimo. So, himua lang. Do what the Lord your God commands. Munay, ato bitawng inunta, murag legacy ba? Nga kung ikaw ginikanan, matinud-anon sa pag-alagad. Kung ikaw ginikanan, matinud-anon ngadto sa imong Dios. Unya imong ipahat ngadto sa imong mga anak. Ang imong mga anak sad, mahimong matinud-anon, nindot. Na kay ligasi gibilin sa imong pamilya, apan subok kay ko mamalandom, kung ang ginikanan maayong pag-alagad, apan ang mga bata nagiyabag, nga naman, wala na ito nahatagi sa maing pagtulunan, wala na ito bilini sa mga talambagan nga gihatag sa Dios. Muna ka nang bilin-bilin sa di pa ka mutaliwan, maayo po na. Apan ang ibilin ni mo, dili kabtangan. Ibili nimo ang mga pulong nga magkabili ng mga bata diha sa pag-alagad sa walay pagkaluya. Nindot kayo ang gisulti ni David ngadto kang Solomon. Sa gusto na kong ikaw magahimo sa tanang butang sa mga sugo nga gihimo kung gisugo sa Dios. Bantayi, himua. Unya ay katulong nga tambag niya siya nan sunda ang iyang mga pagtulunan. Sunda. Nalipay kay ko, ako lang ni sa inyo ha, atong Sabado, dito may sa Bukidnon, tungkol sa MSA retreat sa CMM nga mga MSA, mga asawa sa mga pastor. Unya of course, kay pagka-Domingo, na ay kasal sa Davao, nga tambungan sa kong anak, nga na sa CMM nagtrabaho sa Hope Channel. O niya, ning una sila kulit sa balay, kung sila nak, magkita ta sa balay, kay muli po yung human din Isa na din, kakabutan mo tadi, kay mulakaw naman musamig ato sa Davao, kay aron makatabang mito sa andamonon sa kasal. O niya, sila nga, nilauna sila sa balay, kami tali-uli na pod, itawan ako, pauli na siya nang larga na dadi. Nang lakaw na kay gusto nga masayo-sayo dito wabot sa kining Loriga, dito dapita, kay dito ang kasal. Ingko niya, nagampo na mo. Before ng lakaw. Sa tubag sa anak siya nga, ay di naman nakinahanglan nga imo pag-ipahinumdum kay mo man inaandan na mo sa gagmay pa. Para ba gikumot ko sing-kasing nga ang gitudlo sila sa gagmay pa, isa nga nung di na nakinahanglan ipahinumdum pa. Kay mo na naamong naandan sa gagmay pa. Magkapaglaom, kanang ibilin na to sa mga bata nga sila magmatinud-anon, mainampuon, masaligon sa Dios, sa gagmay pa imong hatagan sa pagtulunan, hindi kadagko nila mo na insakto ginaingon yung proverbio nga, tabangi, bansaya ang bata, sa dihang gagbay pa, hindi kadagko nila, di na sila mutaliwan sa imong ipangtudlo sila. Magkapaglaom, ang giingon ni David nga kang Solomon, sa follow his teachings. Sunda lang iyang mga pagtulunan. O niya, tumana ang tanan. Dili kay tumana ang duha, tulo, tumana ang tanan. Obey everything. Sa tanan, gisulti sa Diyos, gisulti niya nako nga kung gihatag nimo, tumana lang yun ang tanan. O niya, kung tumanon mo tanan, din and you will be successful. Mulampos yun ka.
Mulampos ka nga paghari, mulampos ka sa imong tinguha, mulampos ka sa imong mga plano, mulampos ka sa imong unsa, sa imong nga bulhaton. Muna, kining 5 ka mga punto nga gibilin ni David ngadto kang Solomon. Makita nimo, mahinungdanon biya ni nga ibilin po nato sa mga anak. Bisan kung dili pataingon nga, ibilin na to kay mutaliwan na tano. Mintras karon sayo pa, naapa ka igong kusog. Kinalan imong ipahimangno sa imong anak, mo na imong buhatonak. Gusto na ako magbaligon ka sa pagalagad. Gusto na ako nga diin imong himuon ang tanang isulti sa Dios nga imong pagabuhaton. Gusto na ako nga imong sundon ang tanang pagtulunan nga sa Dios. Gusto na ako nga imong tumanon ang tanan niyang kalagdaan. Kay kung imo nang himuon, mulampos yun ka. Magkapaglaom, sundo nato ang mga talambagan ngayon sa Diyos. Just follow me. Muna makaingon ko, I choose to obey God. Akong pilion ang pagtuman sa Diyos. Nga naman, kung gusto kong mulampos, I have to follow Him. Kung gusto kong mulambo sa kuang kinabuhi, kung gusto kong mutaas ang akong kinabuhi sa kalimutan, I have to follow God. I have to obey God. Muna ingon din ha, makapaglaom sa Deuteronomio, Kapitulo 30, versikulo 20. Deuteronomio 30, versikulo 20. Kung imong tanaw din ha, niyada ang gisulti sa balang kasulatan. Iyon siya, be completely faithful. Ayon ang be partially faithful. Be completely faithful to the Lord. Ay magmatirudaan tayong sakto nga to si Ginoo. Nga naman, sa Ginoo nga tong Diyos. And then higugmaon nimo siya. Love Him. O himuon nimo, buhaton nimo, ang tanan niyang gisulti nga na kanimo. Magkapaglaom, ang tuyo sa Diyos ikaw maghimong hingpit nga matinud-anon sa imong pag-alagad sa Diyos. Higugmaon nimo siya o himuon nimo ang tanan magkapaglaom nga unsa nga iyang gisulti nga na kanimo. So, unsa gisulti sa Ginoo kanato? Atong ipahat nga to sa mga bata o niya ilang kinabuhian mo na ibili na to nga sila usab musunod sa Dios bisan kun ikaw wala na sa kalibutan. Nga naman, tungod kay siya lang, matod pa dinhi sa padayon nga gisulti sa balang kasulatan, tungod kay siya lang ang unsa, ang makahatag kanimo sa kinabuhi. Siya lang, wala lain. Ngano musunod ka sa Dios? Ngano maglakaw ka makapaglaom nga musunod ka sa mga talambagon ngay sa Dios? Kay wala lain nga maghatag kanimo sa kinabuhi. O gonya siya ang maghatag kanimo sa kinabuhi nga tag-as, nga hataas kapag kinabuhi. Let you live a long time. Siya maghatag kanimo sa kinabuhi nga muabot ka sa hingkod nga panuigon. Apan piliun daan karon, tumanon daan niyang kalagdaan, sundo niyang tingog nga mo'y magagiya ka nato. Apan sa magkapaglaom, doon ay mga panahon nga maabot sa punto nga mapilit ba asa man ta, dirita sa tuo o dirita sa wala. Muna ingon ko nga sa diha nga maabot ka sa cruising sa imong kinabuhi. Adunay pilianan nimo asa man ka mo subay. Kay balo ka kinidalana mayo, kinidalana dautan. Apan kaniya ka sa kalibutan, usay magdodo ka asa man ko. Dili ko sa kalibutan malipay ko. Karon matagbaw ko. Dili ko dalan pingos kinabuhi, magantos ko. Why kalipay sa kalibutan tungod kay ako mang alid-an akong kaugalingon paglakaw og subay sa dalag di mayo. Aso maguno na kaasa magyud aning dalana. Ang pagpili sa dala makapaglaom, imuha, ako kita'y magbuot. Apan ang Diyos sa ingon, subay ani dalana. Muna ingon si Jeremias, dunay tingog iyong madungog sa luyo. May ingon nga, dinhi ka agi ani dalana, tumana siya. So kung makadungog kag tingog sa luyo, nga mag-ingon, nga kini mo'y subaya, nan tumana ang tingog, dikta sa Dios. Muna ingon si David, nga to ka Solomon, tumana na ang tanan niyang ginasulti, ang tanan niyang pagtulunan. Sa diha magkapaglaom nga, duha kadalan ang nasong tubangan, magpili ka asang dalana. Tingnan kung magpili ka asa makalipay nimo, yes of course, piliun nimo to makalipay nimo nga dalan. Apan magkapasubo sa Dios. Apan kung gusto nimong makapahimot ka sa Ginoo nga imong maglalalang, nga imong manluluwas, nga imong Ginoo sa kinabuhi, imong subayon ang dalan nga makapahimuot kaniya. Nanunod ko panahon ni Elijah. Samtang si Elijah makapaglaom dito sa Carmel, ang mga katawan sa Israel murabag ning divit ng ilang pag-alagad, di na mutuo sa Ginoo, tuan na nga to kang Baal. Grabe yun.
Of course, tungod po na ni King Ahab o sa iyahang asawa si Jezebel. Na ang mga tao nga nag-alagad sa Diyos kaniadto ning talibagbag, nangawala sa tinuod nga pag-alagad. Ang susadiya makapaglaom nga niabot ang panahon nga ilang kanang nabay jewel, naay sambunot. Kinsa magyod ang tinuod nga Dios? Ang Dios kung naglalang sa kalibutan o ang Dios nga inyong gilagaran sama sa gilagaran sa mga katawhan daplin suba o diha sa bukid. Ang suma kapaglaom sa diha nga si Elijah nakighinabi sa mga tao, sa kanusa magyod moabot ang panahon nga kamo mo desisyon na. Kanusa magyod nga ang mga pag-alaga ninyo may insakto. Ang pagsalig may insakto. Naamanoon sila musalig ngadto sa gisimba-simba nga Diyos, inay sa tinuod nga Dios. Muna kung imong tanaw makapaglaom, ingon sa unang hari, Kapitulo 18, versikulo 21. Unang hari, 18:21. Naingon din how long Elijah came unto all the people. Iyang giadto ang tanang makatawhan, og mingon siya, hangtod kanu sa aman nga kamo, nagduha-duha, nga kamo ana sa duha ka mga hunahuna, hangtod kanu sa aman. Kung ang Diyos, matupan niya, Diyos ninyo, sunda siya. Apan kung si Baal man gani, nansunda po siya. Asa magiging ninyong pilion? Ingon niya siya, kung ang Diyos yung ituan nga mo, ginoon ninyo sunda. Apan kung ituan ninyo nga si Baal mo po, Diyos sila sunda. Apan sige mo sa mga tao, wag yun mutubag ang mga tao. Ganaman, tungkol kay bisan sila, dili sila kahisgot, kasulti dahil diha-diha, kay walay siguro alam kanila, murag na wala ilang pagsalig sa Ginoo. Tingali, nag-alagad sa Diyos, apan dunay mga pag-antos, na ay mga pangandoy apan di matuman, na dinhita, kaya atong pangandoy matuman man. Munang dunay mga tao magkapaglaob, inay nga moampo sa Ginoo, sila nagpagampo sa Diyos, kay murag wa may tubag, dito sila magampo sa yawa. Tubagon sa yawa. Daghan sa mga tao, ipang tubag sa yawa. Na ay mga rikol makapaglaom, nga ilang gibaligya ilang kalag ganto sa yawa. Apan dunay tagal, sa gitagaan takag mo ng mga tuiga, magmalampuson ka, mahimo kang inila, bantugan, apan kuhaon ta kay nagkabutan ng tuiga. Dunay tagal. So kini mga tao nga nakadungog kang Elijah, hangtod kanu sa aman nga kamo nagduha-duha, nga walay klaro nga desisyon. Kung kamo nagtuo nga ang Dios mo, ang Dios kalagaran, alagaran din niyo. Apan kung nagtuo kamo nga si Baal, mo inyong sunda, sunda. Apan ang tao, ang makatawhan sa Israel, wa gyud maningog. Muna makaingon ko makapaglaom, ang ato biyang pagpili sa kinabuhi, makaapekto na sa atong kaugmaon. Makaapekto. So kung sa mga itong pagpili, piliun na ito ka ng makahatod ka na ito ngadto sa kadaugan. Muna bitaw, ingon din na ang Deuteronomio Kapitulo 30, versikulo 19. Deuteronomio 30:19, sa karon, akong gibutang sa imong atubangan. Pagpili ka, kinabuhi, kamatayon. Panalangin, tunglo, gikan sa Diyos. So gibutang sa atong atubangan ang duha ka pilianan. Ahaman ta, kinabuhi, kamatayon. Panalangin o tunglo. Anya matod pa makapaglaom, akong isangpit ang langit karon nga magasaksi sa imuhang pagpili. Gisangpit ako ang langit ug ang yuta nga magasaksi sa imong pagpili nga imong himuon. Apan ang tambag alang kanato pagpaglaom sa katapusan po sa bersikulo 19, apan pilia ang kinabuhi. Tinuod gipapili ka. Kung asa magdalana unsa man nga option imong pilion, apan ang tambag alang kanato, apan pilia ang kinabuhi. Pilia ang kinabuhi. Sunda ang Dios. Sunda ang maglalalang nimo. Sunda ang manluluwas nimo. Apan usay magkapaglaom sa kinabuhi, na iduha ka mga muhunghong kanato, hunghong sa Espiritu sa Ginoo o hunghong sa Espiritu sa yawa. Na usahay, atong hatagag pagtagad og bili, ang hunghong sa kaway, inay nga hunghong sa Ginoo. Mabalag ka kaita. Nga naman, tungod kay sa kadaghanan sa mga katawhan sa kalibutan, gipaswabi nila makapaglaom ang pagpaminaw sa hunghong sa kaaway ng mga yawa. Inay sa dikta sa Dios. Apan si David isa nga ayaw gyud og aliila-ilid
Ayaw yun ilaid. Ayaw ba ibungol-bungol imong dunggan. Paminawa ang pagtambag sa Diyos. Higugma siya, sunda lang siya sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ano man, kay dili sa kalibutan makapaglaom, ang sagad makita nato, ang tambag iya sa kaaway mo itumanon. Lagi ko na balang kasulatan din sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 44. Sa kamugod, mga anak mo sa inyong amahan. 8:44 sa Juan. Matod pa din makapaglaom, isa nga, kamo mga anak sa inyong amahan, nga mao ang iyawa. Ogo niya, gusto niyong sundon siya. Inagay kita mo sunod sa Ginoo, kita noon, adunay tingo mo sunod sa dikta sa kaaway. Sundon nato ang iyang dikta, ang atong amahan. Tinguha niya, mo po atong tinguhaon. Siya bakakon. Ay, wala bagay mga bakakon makatug langit. Siya bakakon. O guni amato ba din tungod kay siya mong amahan sa mga bakak. Karon kung sundo nato ang dikta sa kaaway, mo bitaw nang pagingon sa Ginoo nga kang iba o kanan mamatay mo bukaon mo sa dilioy. Bakakon, amahan sa mga bakak. Ang nakadaot lang makapaglaom, kaya gisubay kung gisunod yan ng iba, dili ang sulti sa Diyos, ang sulti sa bitin. Muna ang pagpili nato nining atong panahon, pagpili nato kitagay magbuot, asa man natong pilion. Muna sa matag adlaw na imuhumong ka nato, ayaw na gimua. Sa ahimua na, malipay ka na. You see? Tagaan tagbahandi sa kalibutan makapaglaom ay atong ibaylong bahandi sa langit giandam sa Dios. Murag walay bili ang mga butang giandam sa Ginoo kay ang atong gusto matagbaw ta karon sa atong kinabuhi. Naa ang kalipay sa kalibutan. Muna ang bahandi nga gihatag sa kalibutan, lahi sa bahandi nga giandam sa Dios sa alang kanato. Apan usahay madalata sa lingla sa kaway. Muna usaw na ito pagpili. Ang pagpili imuha, ang pagpili ako Naunsa man tong pilion, ang hunghong sa kaway o hunghong sa Dios. Ang bahandi nga giandam sa Ginoo, ang bahandi sa yuta nga lumalabay lang. Muna makapaglaom, himuon na to ang insakto nga pagpili. Na ay mga tips ani unsaon gyud nato pagpili og insakto. Ingon din tips in choosing the right thing. Usa may mga pamaagi tips na to. Ingon din ang pinakawalay pulos nga butang nga himuon nga ginahimo sa uban kanang masublubon ka, mabalakon ka, ay wag gini pulos. Ay nagpili o niya ang pinaka dako nga kalipay nga babatan sa tao kanang muhatag ka. Adi bang hatag ka? Nito dito na muhatag ka no kay malipay ka. Pagtan-aw niyo sa mga tao nga imong hatagan malipay pud ka. Mga dunay mga pundok sa mga kababayan dinhi sa North Central Mindanao Conference nga ang ilang ministeryo manghatag sila mga pagkaon sa bukid. Maghatag sila mga tsinilas, maghatag mga sinina, may kanapod sila yung mga supporter gikan sa gawa sa ilang may igsuon, mo tigpadala dinhi. Ingko padayon na. Kay mauna ang makalipay nato, di man tatanan makawali, kamo di mo makawali, na makahimo mo sa pagtabang sa ministeryo, pinagis paghatag. Muna ay pinakadako nga kalipay. Ingko pagini, ang pinakadako nga kawalan doon. Kung mawala sa kinabuhi, munang mawala ang atong self-respect. Mawala na gani respeto nato makapaglaom, nana ang mga yaga-yaga, nana ang mga pulong nga dili maayo, mawad-an yun, pinakadako na nga mawala. Kana di na ka tagaan o pagtagad sa mga tao, wa na value imong kinabuhi, kay yaga-yagaan ka na lang. Ang sumunay, pinakadako ang mawala sa kinabuhi. O gunya din ang pinaka mahinungdanon, makatagbaw, makalipay nga trabaho, kumulaton, mo ang pagtabang sa uban. That's the most satisfying work. Tabang sa uban. No? Hatag ka, tabang ka. O niya ang pinakabati, laksot nga kagawian sa tao, o saman ang pagkadalo. Now, kung kani may laksot kayo, pinakabati nga kagawian, naayag himua. Pag manghihatagon, aron ka malipay. Okay? So, ang pinakamaayo, o usaka, kanabang, murabag di na kayo makita sa kadaghanan. Endangered species na. Unsa man na siya, ang unsa, ang mga pangulo nga walay laing tinguha mo ang pagserbisyo. Naidaghang mga pangulo magkapaglaom sa atong panahon karon nga gusto lang sila ibutang nga pangulo aron sila tinahod
nasa taas ng utong, pero ang pagserbisyo kulang. Walay gana pagserbisyo. Muna'y pinaka-endangered species karon, mga Pangulo, why commitment o dedikasyon. Sunod, ang pinakadako makapaglaom nga diin, makatandog kanato, makahatag kanato kadasig, mo ang encouragement. Padasig ta, muna'y, nabago ko, nadasig ko, na-lively ko, na ako'y paglaom. Padasigan ta. Ang pinakadako nga problema, nga atong sa gubangon, nga atong labngunon o dagon mo ang kahadlok. Ay, mahadlok ko mo bisita, mahadlok ko mo wali, mahadlok tanan. Muna'y problema makapaglaom. So, kuhaon ta ng kahadlok, natay Diyos, nga mutabag ka nato. Ugon niya ang pinakiktibo makapaglaom nga tambal aron makatulog ka, mao ang kalinaw sa imong hunahuna. Inighigda nimo, wa kay gununa nga na ay mga tao nagdumuti mo, na ay mga tao nasuko nimo, makatulog ka, kalinaw sa hunahuna. Ang pinaka kining makaluyan nato nga balatian, mga buroto makakripol na to pagayo, mao ang excuses. Kuan manggod. Pulos ka mga tarungan, kuan manggod. Di gyud ka na ulambo. Di gyud po ka makapatunog sa ugonsa, makapaglaom og kalipay, kay wa man kay mahimo kay kuan manggod, di man ko kibuloan na, ay kuan manggod. Reasoning. Niya ang pinaka-powerful nga kusog sa kinabuhi mo ang gugma. Muna nga, 1, 2, 3, alsa. Daog siya. Pero ang 3 makapaglaom, nagsimbolo sa gugma. I love you. Okay? O niya payuban. Kining tabi-tabi, mo ni makadaot makapaglaom sa relasyon sa kadaghanan. Munang ato ng wadon. Ang pinaka, bitawag tag, incredible nga computer sa kalibutan, of course, ang atong utok. Muristo na siya, musto nagdagha mga pulong ang atong utok. O ganyan, makapala, ang deadliest nga weapon, atong dila. Makapaaway kag amigo, yung sa makapasunog, gadi kag kakahuyan o kanang ang kalinaw, mahimong gubot, tungod sa imong dila, batayan kay na. Ang pinaka bati nga butag, nga kung wala ni sa kinabuhi, mahimo kang luya kung wa kay paglaom. So papiliun nimo ang mga butang nga makaayo nimo, ihiklin to mga butang nga dili maayo. Ugon niya ang ato makapaglaom nga duha ka mga the most two powerful words. Kanang I can, mahimo na ko na oy. Dahimo niya, mahimo po na ko na. Himuon na to na. Piliun na to, mahimo na ko na. Kaya na ko na. So makapaglaom, madasig ka, mahimo nimo na. Ugon niya ang pinakadako nga asit sa kinabuhi sa tao, ang pagtuo. Kini makapaglaom, ato ning pilion, makapili ka katong maayo. You can choose the right thing that would make you happy, nga makahatag kanimo kadasig sa pagkinabuhi sa yuta. O niya, ang makaparalyze nato, makapaglaom nga posisyon, not makaparalyze, ang pinaka-mahinungdanon nga makahatag nato igsuon o kanang kadasig, mo ang integridad. O niya ang pahiyom, mo na ang pinakamaayo nga attire sa tao, o niya ang pinaka-powerful makapaglaom nga channel sa komunikasyon, dili ang cellphone, dili ang internet, dili ang atong sa medium platform din apan ang pag-ampo mo na pinaka-powerful nga channel sa komunikasyon. Ampo, may nampuon ta nga to sa Dios. O kunya, ang second to the last makapaglaom, ang pinaka-contagious nga espiritu, makatakod nga espiritu, kanang enthusiasm, kanang pagkadasig. Magbarisigon ka, mapilang uban, dasig. Luya na ang tato, nakakabarisigon, katawa, dasig ang tanan. O niya, ang pinaka-importante nga butang sa kinabuhi sa tao, Diyos. Kapag laom nining kagabion, ang Diyos mo'y mahinungdanon sa tanan sa itong kinabuhi. Busa, sunda siya. Just follow God. Kung ikaw na sa mayong hunahuna, ang mayong hunahuna, makahatag ka na to sa mayong nga desisyon. Maayong nga pagpili. Muna nga akong ibutang din ang pagpili na to, mao kini ang atong destinasyon ugma. Kung ang atong pagpili, insakto. Hibawi baya nga ang pagpili sa unang ginikanan, gipili nila ang dikta sa yawa, giabog sila sa Ginoo, o ganyan, hinungdan nga ang tao, adunay kasakit, hinungdan nga ang tao, adunay kamatayon, dahil sa Roma 6, versikulo 23, na yun din kay ang bayad sa sala, mo man ang kamatayon. So ato basahon makapaglaom, Roma 6:23, nagkalayon din kay ang bayad sa sala, mo ang kamatayon.
Apan ang gasa sa Dios, magunsa, mo ang kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi kang Kristo. Buhat. Dunay kamatayon tungod sa sala. Nagkaroon kisa may sundo nato. Makapaglaom, sundo nato ang Dios, dili ang kaaway. Sundo nato ang pulong sa Ginoo. Atong sundon siya ang tanang talambagan, apan dili ang kaaway. Apan sa aton ng gisulti, usahay manggod kita malingla sa bunghog sa kaaway. Gani tungod kay siya manggoy naghawod karon sa kalibutan. Ay kaduhang Korinto 4 versikulo 4, aygo dinhi kay ang Dios nining kalibutan na salimbong sa atong hunahuna. Ugon niya, dili ta mo tuo. Resulta kini nga di ta kakita sa kahayag may tungod sa maing balita, ang yawa nagasalimbong sa hunahuna. Gani kung ikaw ana sa Dios, iya pa yung kang agdihon, ayaw diha. Dili ka malipay diha, dirita kay malipay ta. Makapaglaom usahay magunahuna ta ang kalipay sa kalibutan, mo'y atong hatagag pagtagad. Apan hunaw na pag-ayo, nga ang Dios maghatag kanato sa gingharian nga walay katapusan, kung kita magasunod kanunay sa iyang tingog. Muna ingod dinhi sa Lucas 18 versikulo 29 kanayo dinha, og si Jesus mitubag kaniya. Kamo sigurado gayon, matud pa niya, nga kung kamo pabilin o inyong igsalikway, inyong ipalabi, ang gugman nyo kanako, labaw sa inyong pamilya, labaw sa inyong asawa, labaw sa inyong igsuon nga lalaki, tungod lang sa gingharian sa Dios. Sa ito pa murabag ang atong pagtagad sa pulong sa Ginoo o sa gingharian sa Dios, mas dako kayong pagtagad kaysa butang nga naastong palibot. Sa kun kanaman inyong buhaton, inyo nang himuon tungod lang sa gingharian sa langit. Ingon siya, nan ikaw makabaton sa mga butang nga imong gipangandoy, dili aninyo taa apan sa malabot. Nga naman, padayon dinhi tungod kay sa katapusang mga adlaw sa kalibutan, sila o niya makabaton sa kinabuhi nga dayon. Makapaglaom, kung sundo na to ang Ginoo, siya maghatag ka na to, ugma damlag, kinabuhi nga walay katapusan. Kining yuta dapit sa mga luha, apan ang langit o sa kadapit sa kalipay. Kining yuta o sa kadapit sa panagbulag, apan ang langit o sa kadapit sa panagiusa, nga wala na'y panagbulagay. Ang akong handom na kagabion, sundo na to ang tingog sa Diyos. Subayo na to ang dalan nga iyahan ni Kristo, nga magatod ka na to, ngadtos walay katapusan nga kalipay, walay katapusan na kinabuhi. Mo ka na makapaglaom, nga atong himuon, ang pagsubay sa dalan, ang pagsunod kang Kristo, ang pagtuman sa kalagdaan, kay ihatag niya kanimo, ihatag niya kanako, ihatag niya kanato, ang kinabuhi nga walay katapusan. Makampo ta, Diyos gamahanan ni taknaas sa kagabion. Salamat kay ikaw, naghatag ka namo sa mga paghimangno, nga kami magasunod sa imong makalagdaan, tumano ng imong makasuguan, subayo ng imong dalan, kay mao kini maghatag kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan. Panalangin kaming tanan, labi na gyud ang mga viewers karon, nga nasa silang pulianan, tabangi usab sila makahimos pagpili sa pagtuman kanimo sa kalagdaan nga imong gihatag kanamo ug pagsunod sa tanan nimong mga tigog pinagi sa imong pulong. O Dios, nagampo kami, nga bisan magantos kami ninyo ta, apan kami nangandoy kung ikaw balik na. Makabaton kami sa kalipay o kinabuhi gadayon uban kanimo diya sa langit ng napulianan. Salamat o Diyos ikaw. Kanunay magahatag sa imong giya alang kanamo aron kami mahimong imong makatawhan gikan karon hangtod sa imong pagbalik among kinigitugyan sa ngalan ni Hesus. Amen. I'll be satisfied as Lord as I walk. Let me walk close to